welcome sa itong taknas pagtuon, ang pagtuon nga atong gikinahanglan. Aron madugangan pagid itong kay balo sa Ginoo ug labaw pa kitang masuod kaniya. Nga mo'y naghatag sa tanan nga mga panalangin nga atong nadawat o karon ato siyang daygon ug sa dili pa nato tunan kini ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga lingit nun, salamat kaayo sa pribilehyo nga kami makatuon usab sa mga pulong. Talaygon ikaw, O Dios, sa imong paghimo kanamo sumala sa imong nga dagway ug sa imong pagluwas kanamo pinagi sa bililon nga dugo di Ginoong Jesucristo. Salamat nini nga kadaugan, salamat sa kaluwasan sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen. Atong i-welcome din sa atong studio ang atong mainstay, Dr. Roger, welcome. Thank you. May bulo ka ba unsa nga leksyon na katikaron? Nata sa ika-13. Mo nagiingon nga nagselebrar na gyud ang langit tungod kay niini atong leksyon adunay dako nga selebrasyon usab sa kadaugan niya sa kamatayon. Ma'am Shay, welcome. Salamat sa inyong pagpakiguban kanamo ug mao na kini ang katapusan nga semana alang sa ikaduha nga trimestre sa atong leksyon ang takna sa pagtuon. Ang libro ni Lucas. Serye kini sa libro ni Lucas nga pagtuon. Ug dinhi giladlad ni Lucas ang mga highlights sa sinulat nga makapaduol kanato ngadto sa Ginoo. Ug doon ako ibutyag karon nga obserbasyon ni atong leksyon apan sa dili pa na atong basahon Ma'am Shay ang bersikulo sa Lucas 24:7. Sa binisaya ato kining hugupan sa pagpaminaw. Lucas 24:7. Lucas 24:7 nagaingon nga ang anak sa tao kinahanglan igatugyan ngadto sa mga kamot sa mga taong makasasala o gilansang sa krus ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Sa kini ka victorious verse, victorious text to kay wala lang gisulti nga doon na siya kamatayon pero ang importante nahibalo kita nga mabanhaw siya human sa ikatulo ka adlaw. Atong i-review ang kinabuhi ni Ginoong Kristo na tao siya. Okay. Nagdako. Dayon unsa kay may tabo ko naibata na tao duulo nimo? Dong. Nahibalo ba ka nga ilansang ka sa cross inig dako nimo? Unsa kay bation sa bata? Natural. Panalitan lang ba nga naay maka-istorya niya? Na wonders sa iyang huna-huna kung wala siya kabalo. Mangutan na tama siya na nabay gamay nga knowledge si Ginoong Kristo unsa iyang mission sa yuta. Kanang gipakatawag siya unya at 12 pagka 12 anyos na naman siya ay pagbati nga doon na gid siya special nga mission pinaagi sa iyang pakigkulo kabildo dito sa mga dagko-dagko sa templo. Ang tagna ba? Nakabalo naman gyud ang mama niya nga pinagi niya matao ang usa ka Mesiyas nga mao ang magaluwas sa iyang mga sala. So magtanaw iyang mama niya makaigon nga akong bata kay minahal magito nila kayo 12 years old kuha na siya napa na siya sa boundary nga nindot pa kayo na sila gakus-gakuson. Pero imong makita nga niadtong 12 years old nakasulti na siya nga I am doing my father's business. Kana mana siya. Ako bang imagine nga ang himuon sa atong Ginoo mga pamaagi unta nga mag-evade, maglikay ba? Nga doon na siya pamaagi nga malikayan niya ang dako kayo nga hitabo dito sa Krus Kalbaryo. Katong yang pagsulti nato struggle siya to. Na siya struggle. Pero ang kanindot aning ato ang leksyon karon kay sa diha nga si Ginoong Kristo aduna nay knowledge kung unsa ang iyang misyon. Sa diha nga nakita niya ang karnero dito sa sanktuaryo nga gihalad, nakita niya ang iyang kagalingon. Gani katong gibasa nato nga kanang Juan 1:29, kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, siya na si Ginoong Kristo na wala gid siya naminaw og mga hulungihong. Bisan pa man ang sulti nga kanang imong sakripisyo, si Satanas mo'y gahimo ana. Di siya gusto maminaw na Ma'am Shay. Muna kanindot ani atong leksyon karon. Kay bisan na lang sa suggestion nga
kanang imong sakripisyo gahimuon tungod na kay gihimuan kag kadaot ni Satanas, wala na niya paminawa, Ma'am Shay. Even the slightest thought that this is a device of the enemy, he did not entertain. Muna bang inilis ako gamay para makuha na ko ang bukat nga punto. Wala niya paminawa ang una-una nga kining sakripisyo nga iyang himuon inspired ni sa kaaway. Wala na niya. Yeah. Ang impression diya kaniya kay ayang focus sa iyang mission. Nga pasabot, determinado na siya. Yeah. Sa tanan niyang ginahimo karon, madayigon man siya sa mga tao, palakpakan man siya, hatagan man siya mga katong lukay, determinado na siya. Adtugid siya sa Golgota. Iyang pas-anon ang cross, alang kanimo, alang kanako, alang kanatong tanan. Mao na ang mission sa Ginoo. Nga sa atong leksyon karon giingon, crucified and risen. Dili lang kay crucified, dili nabanaw pa siya. Ang iyang main mission is to save Mana. the human being Muna, that sa Lucas, was lost, no? Lucas 19:10. Atong basahon, Ma'am Shay, kay nindot na imong teksto nga gibasa. Lucas 19:10. Lucas mangyapa na nga bersikulo. Mao na siya ang iyang main mission nga iya gyung nahimo dinhi sa tong ika-13 nga pagtulunan sa eskwela sa Batika. Lucas 19:10. 19:10. 19:10 naghisgot na siya sa tumong sa iyang paganhi. 19:10. Kay ang anak sa tao mianhi sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Mao na. Mana siya. Nahuman niya na og sa mission pa na. Mission accomplished. Yeah. Pero sa mong panahon, Pastor, kabalo siya sa iyang mission, sa iyang katuyuan. Pero sa tawhanon nga kahimtang niya, aduna siya struggles. Adon struggle. Nakita na dito sa Getsemane. Sa Getsemani. Sa diha nga hihimo niya ang pag-ampo nga dili ma-duplicate siguro sa tao. Nga gaampo siya nga daw bugbog sa dugo nga mitulo siya ang lawas, Ma'am Shay. Tungod sa struggle. Ang yang struggle grabe kay gamay lang niya nga decision nga mo withdraw. It means the whole world will crumble and we will be lost. Total loss of humanity. Wala nga, ang Getsemani, naghatag og duha kahulugan. Struggles ni Ginisos, og kadaogan niya sa pagbaton sa kusog. That's correct. O gusto na kong sundon diya nga ang Getsemane nahimong precursor sa kadaogan sa Calvary. Kaya. Ako ni iplastar, walay Calvary nga kadaogan kung walay kadaogan sa Getsemane. Ang Calvary nahimo ng display center sa kadaugan dito sa Getsemane. Yeah. The struggle time. Mora lang to display center na lang, ma'am, ang kadaugan. Dito na giluto sa Getsemane. Mausab sa atong kinabuhing Kristohanon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Daghan kayo ang atong atubangon nga Calvary. Wa ako masayod og unsa nga klase nga Kalbaryo ang inyong giatubang. Apan sa gihimo ni Ginoong Kristo, adunay Getsemane nga atong daugon pinaagi sa pagampo. Yeah. Getsemane determines kadaugan sa Calvary. Kung wala pahimua sa Ginoo ang Getsemane, walay kadaugan sa Calvary. Mga kaigsunan, daghan ang Kalbaryo at sa atong kinabuhi. Apan pinaagi sa Getsemane sa atong kinabuhi, aduna kitay kadaugan. Mao na ginaingon sa mga tao karon, thank God, it's Friday. Nga naman, kay tugod sa Friday nga kadaugan sa Kalbaryo, nahimo kitang naluwas. Pero gusto na akong i-revise ka na ang statement. Thank God, He provided Getsemane. Aron nga ang Kalbaryo mahimong usa ka magaan. Yeah. Ang pagpasaan ni Ginoong Kristo sa cross, gidaog na dito sa iyang pag-ampo sa Getsemane. Mao na
Naman ko'y wali, ano yung mga paborito ba na ko nga wali? Ayaw ninyo pulihi ang Getsemani o Kitsamani. Nabang wala kay panahon kay perting bisihan nimo sa pagpangita og salapi. Getsemani, don't replace with get some money. Ano sa pagampo kay ang Kalbaryo adunay kadaugan pinagi sa pagampo. So mao na ang atong nasa struggles dito, pero ang maong struggles dito po niya nabatnan ang kusog dito siya. tungod sa iyang pagampo. Doon na po yung mga tao nga gahulog yapon niya, bisan human siya nag-struggle, gisalo dahin siya sa, grabe yun, human siya ang pagampo, na ipagsulay. Pero abin ni Pastor, no? May man tatuon tag wala na ipagsulay. Si Judas, Oh. Sa dili pa siya matubang sa kamatayon, na gipakita gyapon niyang misyon dito kay Judas. malagi nga, nindot ang tatog, human siya nagampo, siya ay, na-struggle sa sigit si Mani, nagka-desisyon na siya, nga dawaton niya ang pagpakamatay. Naon sa man pagkahuman nga, gitagbo mo po siya og gihudasan man siya dayon. Kani bitang role ni Judas, makaingon ka nga malasag yun ng tawhana kay siya ang napilian. nahimong Mao po ang giingon sa Biblia. nagtraidor. Oh. Mao na siya. Adonay kuan ba? Ta experience ni Judas. Daghan instances nga kung naghuna-huna siya, mabag-on ta iyang dautan nga laraw. Kaya nagingon na si Ginosos nga kinsa ang mudungan kana kog pagsuso. Mao ni mo luib na ko. Nanay Klo ba? Nanay Klo. Kung siya naghuna-huna nga di na siya makigdungan. Mao na giingon nga unsa man scripted ba tong role ni Judas or natural gito? Wala to ingon nga according to the choice of the director. Wala na siya. Kanang giingon nga predestination o foreknowledge, diha mo apply na siya. Ang Ginoo nahibalo nga si Judas magbudi niya. Magbudi. Apan ang Ginoo wala nag-instigate ni Judas nga magbudi ni Ginoong Kristo. Muna giingon nga, ko kay balo ko sa imong plano. Indig-retire nimo, libre na ang tanan nga mga buko durian ice cream sa kuha. Posible nga makasulti ko na foreknowledge. Pero ang foreknowledge, dunay basis. Doon na ba'y scientific consideration. Nga, nasulti na ko na kay mauday na ang imong kinaya. Pero ang kining predestination na ay hulhong ni mo nga, mao ni mo asunod, mao ni mo sunod. Gidiktahan ka. Si Judas, wala gid si diktahi. Iya gyud to nga natural kaayo nga dagan sing kinabuhi nga nahibal-an sa atong Ginoo. So si Judas dili nato gyud ingon nga si Judas luoy kaayo, kundi ug ako maingon Judas gid siya. Judas gid siya nga tao. Actually, ang pagbadong Ang ngayon gid siya sa iya, mga panahon ta ito maghinulsol siya. Pero, kanang nagpa-pretend man siya. Sa iyang paggawas, diretso na dito sa iyang laraw ni Baligya. baligya on niya. Dili man siguro pod kwarta ang tuyo ni Judas kay wa mapod gani iyan man gilabay gani ang kwarta. Sa time unta nga nagbasol siya, kung wa lang pud siya nagpakamatay, Nagpakamatay. makahimo unta siya experience nga susama kang Pedro. Atong i-discourage ma'am siya ang mga tao nga maghinulsol dayon magpakamatay. Kana bang na-realize nila ang ilang sala dayon gusto nila ipakita nga naghinulsol gid sila pinagi sa paghikog. Sayop na siya. Kamo mga dalaga nga didiskoryo or unsa ba diha? Daghan kay mga ulitaw, moambak tulay kay nakita nila ang ilang kasaypanan, sayop dai sila. Ambak sa daghan mga ambak sa 7 story. Kay wala na daw sila paglaom, sayop na siya. Si Judas ang iyang gihimo dili paghinulsol, kundi pagmahay. Pagmahay. Sorry. Nagsorry siya, pero wala siya nagsoro.
So ato nang i-diferensya ang soro, kung nakasala kita, magbasol ta sa atong sala. Maghinulsol. Repent. Dili kay magsuri lang. Example ana nga pulong kana bang imong na ligsan ang itoy sa imong silingan. Ni mga itoy biya, importante ni sa mga bata. Bugat kay nay akong nahibalan nga nawala ang iyang iro, Ma'am Shay. Na-stress kisig mayo. Di siya mukaon. Kisultihan ko nga, please pray for my son. He lost his dog and now he's not eating for how many Meals. Okay, Nasubo siya. nasubo siya. Nakaligis kag iro, maingon ra ka nga, sorry. Pero wag ka gibati og kagool. Lahi ang soro, Ma'am Shay. Kaysa diha nga naligsan ni mga iro, Ay, kagpasa. imong yung gibutang imong kagulingon nga murag gitog imong iro. Mao na siya ang soro. Si Judas, wa niya nabati og unsa ang gibati ni Ginoong Kristo. Gasuri siya pero wala siya gasoro. Ang iyang pagpakamatay dili to siya hulagway sa iyang repentant heart. Kundi naulaw lang siya. Dili remorseful. Naulaw siya. Naulaw siya nga murag garbo ba? Nga habitaw sa una nga public figure nga nagpakamatay. Nga hapit na siya na naibalan sa gobyerno nga murag fraud ang iyang Nahimo. sala. Wa lang di na ta magisgot sa ngalan pero mao na hulagway sa tao nga naghinulsol nagmahay siya pero wala siya naginulsol. Sakto na. Mana siya. Ay, Si libro Judas nagmahay ba siya pero wala siya naginulsol. Nailibro nga ako nabasa ba? Ilarawan ng kaimtang ni Judas. Ang expectation din ni Judas ato, sumala sa libro nga, kung dakpon man si Ginisos, iyang gamiton niyang gahom, kahari gud siya. Mhm. Pero wa mamakita ni Judas Wala. ang iyang expectation. So mo dito siya iya tong gilabay kay Discourage siya. na prostrate siya ato. Kana daghan na sa mga versions pero angay padayon na to kining Matthew 12:30, Ma'am Shay, kay medyo mathematical ni ganahan kay ko ani Matthew 12:30. Basta mathematics ganahan kay ko Dr. Roger. Aha. Okay. Matthew 12:30. Matthew 12:30 nagaingon, ang dili dapig kanako, bato kanako, ug ang magapang hipos nga dili uban kanako, nagapatibulaag. Kini nga pagkasulti gahulagway ni siya sa usa ka tumutuo nga kinahanglan dili siya mag-neutral. Kanami ka nga dili ko motuo og adlaw papahulay, di po ko motuo og lahi nga adlaw. So asa man ka? Wala lang ko. Walay side, Ma'am Shay. Ang kada dayang nagalagad sa Ginoo nga walay side, dili na siya tinuod nga tumutuo. Kanang mo ka nga nagsunod ka sa Ginoo? Oo o dili. Kung wala ka nagsunod sa Ginoo, automatic na siya nga violator ka sa Ginoo. May ka nga, for example, sa Sabbath keeping, dili ka mo simba og laing adlaw, pero wala po ka sa adlaw papahulay. Ang meaning diyan na, you are against God. Doon ay topic nga ipresenta nato may tungod sa baboy. Ang baboy, kini, mahugaw, sumala sa balang kasulatan, isgutan nato ang Isaias, isgutan nato ang Matthew, isgutan nato ang Leviticus, pero may siya nga, ngunyango lang, wala siya side, against God na siya. Sa diha nga ikaw, walay desisyon nga himuon, ang imong desisyon di ay against God. Managay nga, a person who has not made any decision has decided not to serve God. Ha? Ang tao nga wala naghahimog desisyon para sa Ginoo, nagadesisyon batok sa Ginoo. Ang tao nga wala nagahimog desisyon sa pag-uli sa halad ug ikapulo, nagahimog desisyon dili mohatag og ikapulo. Ang tao nga wala nagahimog desisyon sa pagsimba sa Ginoo sa iyang adlaw papawlay, nagahimog desisyon nga dili mo simba sa Ginoo sa adlaw papawlay. Kana ding walay desisyon, Dr. Roger,
dunay desisyon. Nindot nga obserbasyon. Kaya nga anggulo, ang tinaw sa Dios gapaninguha og pamaagi nga iyang mayla ang iyang Dios. O gapaninguha gyud siya sa pamaagi nga iyang masabtan ang mga prinsipyo sa Dios nga iyang ginalagaran. Kaya kung nagahimo man gud siya, halimbawa, na-mention man nimo ang adlaw ko pahulay. Na may tao nga nag-aalagad sa Ginoo, pero dili lang siya mo Walay desisyon na oh, dili lang siya mo hatag og pagtagad sa adlaw ko pahulay. Wala Actually, wala siya gaalagad sa Ginoo. Kana mo na siya. O gisgutan diri sa tong leksyon, kining mga Sanhedrin, si Herod, si Pilate, mao man ni sila ang order of kuan man kanang asa ni adto ang atong Ginoo. Primero dito sa gitaral sa mga Sanhedrin, tong pinakabugat nga council sa mga Hudyo. Ha? Dayon Pilate. gipaagi ni Pilate hangtod gipasapasa siya ba. Mao na ang giagian sa Ginoo nga wa gid pud siya dipinsa atong panahon na. Gidala siya mo na gitaral siya sa hukmanan nga wa gani defense lawyer. Pagkadakong illegal. Anyway, wala man po nang inahanglan ang Ginoo kay gidawat naman ganiya nga moadto sa Kalbaryo. Yeah. Pero kining mga walay desisyon. Naibalo sila nga si Ginoong Kristo walay sala ma'am siya. Pero wala sila desisyon. Mura gayon nga saman. Ato ning prisuhon, muin siya nga. Wala ko ikuan ana. Okay. Mura ba kaningon nga kay butuhan nato kon ato baning unsa baning niya din di ka maboto. Wala ka desisyon pero ang meaning ana against ka. Mao ni ang nitabo sa mga Sanhedrin, dili ni Pilato ni siya, I find no fault in him. Pero kadto nga, kung mayin siya nga, okay, dili ko gusto nga i-crucify siya. Ang meaning anto, kung sa inyo desisyon diha, kamo na lang. Gihatag man niya dito. Sekreto nga, manghunaw siya sa iyang kamot. Doon ay mga pamaagi ma'am siya nga, hunawan nato ang atong, manghunaw kita sa itong kagulingon, alang sa kadautan sa uban. Mao na ang natabo ni Ginoong Kristo. Kung dili unta kini may tabo. Pero nabanhaw siya. Mao na giingon niya. Okay, final gihatod siya dito sa Golgota apan ang kamatuoran gihatod siya sa dapit nga ma-finalize, masilyuhan ang iyang kadaugan. Mo na ang mayong balita. Mao na ang mayong balita. Dili lang ta kay nalubong siya o namatay kundi nabanaw siya. Natuman niya yung mission sa diya nga siya namatay. So Lucas 24 ma'am siya. Muna ito ang nindot kayo nga bersikulo nga naobserbaran po sa mga katawhan. Gani ang mga heavenly messengers doon na siya gospel nining Lucas 24:6. Lucas 24:6 nagaingon hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Mao na siya ang Lucas 24:6. 24:6 mo na to. He is not here, But but risen. he is risen. Mao na siya ang Lucas 24:6. Oo. Yeah. Mao man eh. He is not here, but he is risen. Mao na siya ang ginasulti og Lucas 24:11, Lucas 24:10-11 kini sugilano ni siya sa ilahang yang pagkabanaw ni Ginoong Kristo nga naghatag ni siya ma'am siya og kasiguruhan nga ang atong Ginoo adunay kadaugan human Lucas sa kamatayan. 24:11 apan sa ilang pagbati niini kining mga pulunga daw sa limuang lamang ug sila wala nila tuohi. Kini ang pagkabanaw ang balita sa pagkabanaw sa Ginoo wala tuhui sa murabag sa limuang lang ni kay ang ilang nadungog wala sila ganahi. Ay, balitaan bitaw ka nga mauni ang balita sa imo to ang gabalita perting lipaya pero sa imo wala ka malipay. Ang mga disipulos sa diha nga gibalitaan sila nga ang Ginoo nabanhaw murag Murag luya sa siya. ila to tinuod ba ka na no malipay ba ka taring balita o maguol ba kay og tinuod nga nabanaw ang atong Ginoo masakpan ta sa atong nibiya ta niya dito sa gitaral sa sokmanan wa na ba ni kuyog niya pero ang balita nga maayo
He is risen. isabwag yun. Mao ginigin nga, ang balita nga maayo, kinahanglan isabwag yun. Mao ni gingon sa kanta, ang balita ipahibalo nga mubalik gayud ang Ginoo. Ug sa ending sa atong leksyon, nagaingon, all things must be fulfilled, no? Yeah. Nga kini nagahatag og paglaom nga tungod sa pagministeryo ni Ginoong Hesus sa mga tawo nga nangawala. Tungod sa iyang kamatayon, kita adunay paglaom. Amen. o Dinhe kadaugan. gisilyuhan nga ang sa kamatayon ni Hesus Kristo gisulti niya ang it is finished. Yeah. Pero kadto dili to finish nga natapos ang kinabuhi kundi natapos ang Mission. mission Niyuta. nga adunay kadaugan victory in Jesus. Jesus. So, dalago ng Ginoo nga siya nabanhaw ug mubalik siya. Ang Ginoo nga nagpakamatay, ang Ginoo nga nabanhaw, mubalik siya alang kanimo ug alang kanako. Dalago na Ginoo dito sa langit. Magkita ta lunlon kalipay, lunlon kalinaw atong paminawan mga sa kawit. Dugang inspirasyon sa atong pagalagad sa Ginoo. Sa dihang ako natulog, adunaha ako'y damgo. Gidala ako dito sa langit. Huluy-anan sa mga balaan, gikan sa kalibutan. Og ang hari ako nang hingkit-an. Si Jesus nga nagpakamatay sa krus, tungod sa dako niya gugma. Ug karon tuwa siya sa langit. Naganda mo puloy Kalipay na mo Diyos, pagpasalamat kanimo tungod sa mayong balita nga si Kristo namatay alang kanamo og sa nabanhaw aron magbaton kami paglaom. Ining kinabuhi adunay kamatayon, apan pinagi Kristo adunay kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Dawata kami nga pinasaylo sa masala sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Amen. Ang syudad sa Jerusalem pagkataho nga sudungon, huluy-anan sa mga balaan. Si Jesus na nagpakamatay sa